We're going to... Hello! What is up? Morning! What is up? Late na may sa mong oras nga sabot. Ang sabot na mo, dapat 6 na may na dito sa Lambagohon. Pero 6:45 na. Mubay paglakaw na mo. Yeah, Filipino time. Filipino time. At tumig Lambagohon kay na sila dito. Ako may gagaw, tito, tita. Tapos mag-change mix sakyanan kay ang ilaha ang gamiton. At dito na may nagulat na daw sila. Hapit na mi. Sabot na mo, alas 6 bro. Sana yung oras na na city na. Kani among dalhon. Prosent ni Uncle Toto. Oh, na si Javen. Ayo! Loy, suga bert oy. Suga bert oy. Kuya Sarina! Grabe na may silupin sa cellphone. Let's go! Daw, love you. Lahira ka mo na yung mama uban no. Saan pag-agi ating? Sa Leo. Ang isa ka ero. Ay, ang isa mo nag-volunteer man magpadakop. I got it. I got the hot dog. Lab, kita ang linya lab. Sila daw dira Javen. Dili ra taas kayong tuhod ni Javen. Mayra. Let's go! Punong nga ning tulay. Asa na ni? Picture daw sila. Ay. Ang gikan dito sa Lambagohon via Rogongon kay 45 minutes pa. Hunong lang sa daw mi diri. Sportive ba sila Uncle Call? Thanks. Bye. Grabe no. Kami lang mo. Giant picture. Cute rin. Hindi ka kalimuti. Uy, my God. Hello. Paduka di. Uy, no. No. Okay. Ready? 1, 2, 3. Okay. Ready, iPhone 4. Sabi na, ano daw mo, sir? Ugma. Ano? O, dahil ikaw tindog. Dito na, ano? Okay, ready? 1, 2, 3. Stop. Ay, mag-jump ka? Sige. 1, 2, 3, go. Continue na mi. Kay alas 8 na. Let's go. Call, pila na ka minutes na lang sa GPS? Wala yung signal. Ay, wala na. Ang jacket ko. Dayan na pod mi. Ay. Na. Mo ingon nga murag na ay gamay nga rough road. Ano na pa yung mga pamsit? Hala na ra na. Uno? Saan man ni? You be at the side. Wow. Morning. Hi, we're here. Ang ingon sa tour guide kay every person dapat na ay coins kada person jud. Dapat mag-ready mo og coins kay murag something offering daw. Yeah. Sabat tradition siguro dere. Dayon ang entrance fee is 150 pesos per head. Ang every 5 persons dapat yun na ay isa ka tour guide. So 8 man may ang gikuan gid nila is duha gyud. Ingon nila sulog daw. Ulan man pod good kagahapon. We'll see what happens. Lagi ko tali yung coins. Sir, okay ra mag-video ko, sir? Okay ra. Ibuntag na sa tanano, kami na inyong guide si Pulpugaw si Dudong. Yung natay baklayon dito padung sa ubos nga 1.7 km. Ato nang baklayon siya sa 30 minutos. Alaka. Ang pila ka dugay. Ang
pinakadali yun kay dito. Yung natay upat ka destination atong laagan sa ang primero atong laagan sa Treetop. Dayon Hinulusan, Pagangon, dayon last underground. Dayon ang atong limit dito nga laagan mga 4 o 3 ka oras. Muna yung kwan yung limit. Wow. Dayon kung naman galing mo ikuan, amoy mga pagkaon, dalon dito sa ubos, pwede na to, dalon dito, dayon ang atong basura, ato lang dalong balik. Yan natin ikuan dito, wala dili nga. Kung natin makita nga nindot sa itong pananaw, ato lang ng taon, picturean, ilang natin ilabtan na yun. Ang atong tingog, ang atong basing na yung manigrilyo, ato sir, ato lang sang putlon, pwede na dali sa babaw. Wala ba daw? Wala. Butan. Yes. Ano? Ako'y question niya. Masama. Saan na siya? Kani? Anong mag-anak man? Akan anong maglugbak. Kanang lugbak ma'am, kuha na siya para sa atong kaugalingon nagyapon naton siya para sa atong kasipti. Para pananghid pod sa tag-iya sa kuha atong atuan sa mga bato, kahoy, hangin. Dali po siya, ma'am. Ihatag po pag tigo mo ni siya, ihatag sa mga tribal nato, babae. O daghan Kaya kay matabangan na pag-abot siya. sa ingon nila sa ato sa Christian Pista, sila kamulan. Muna lang ipamalit o pagkaon. Ay, ito cheese. Butang ang cheese. Sige, niya si Kuya Dodong. Dodong og si Uncle Box. Si Kuya Dodong, si Uncle Vogs. Nice to meet you mga kuya. Take care of us. La, ikaw pinaka-safe dong. Ay, mas ako na amount mas safe. Kinatanan. Okay na, Dili na mo sugod. let's go! Kuya na kon. Picture sa lang, picture. Start na sa tour. 30 minutes daw nga downhill. Naay upat ka destinations. Treetop. Downhill. Underground river ug falls, I think. 1.7 kilometers daw. Ang whole trek. Makaya siya. 25 minutes. Fastest 30. Pinakadugay na. More screen time. Natay kuyo gay. Hello. Wala man ka nag-color ate. Dili mo ano na. Ha? Ang shampoo ra yung ginamit. Sa tididit no wala naminaw do. Ang tingog. Campo Ono. Campsite this way. Pero tita direta. Sabi siya. Ang dalan kay downhill man so kapoy kay pugong kanang batuon kayo. Dahil lubak-lubak. Kurog kayo sa tuhod. Okay. So pas kay sila. Si Bugnaw. Wow! Naay hagdan. Tapos naay hanging bridge. Yup. Data sa ilalong mga yun niya? Hala! Uy, kahadlok, kalalong ba? Oh my! Hala! Flag sa Higaonon. Unsa na Higaonon kuya? Ang tribe dire? Oh, mo na tribe dire, Higaonon. Higaonon tribe. Oh, Higaonon tribe. Nice! Grabe lainan ni ilaw ay nagpicture man. Lainan ni ilaw ay nagpicture man sila ra. Sila. Dire mag-overnight, bro? Kanila ako for Unsa na ni dire? Katong treetop. Ano siya ang Treetop? Treetop experience daw. Dire pwede ka maka-sleep over, pwede mag-overnight. Dako kayo. So na challenge dire, nahitabo. Chirang. Patay. Yup. Diba? Problem fixed. Problem fixed. Chirang. Unsay sulod?
Foam and Foam, then I sige. bench. Wow. And I net. Unsa man ni good for two? Pwede pa Hala. Makita nimo tapos di jud lang mo kun naman sa net. Lagi. Tas nay kurente. Nay kurinti pasakano Hala, okay na kayo siya. Kuya, pila ni kuya nga cottage? Ay nga, ansa ni? Kalibo, sir. 1K ang adlaw. Ay, ang isa, ang overnight na siya. 1K daw. Muna, first daw nga spot, ang treetop experience. Ila ka bagyo na naagyan na siya, wag hapon siya maano sa tubig. Dulag na siya suba. Mo na istorya sa una sa tigulang nga higaunon, bali dato. Dato yan, iyan ang gisubay. Tanan nga nagsakit dito, gidala dito sa kahoy nga sinamba. Dito nang ayo. Wala dito nila ipan. Mo nang kada tuig, halaran gina siya manok. Ihawan gina siya manok. Bro, asay next na to, bro? Ang hinulusan. Hinulsan Cave. Dire ang dalan da. Next na to kay Hinulsan Cave. Kuan sa higaunon nga word. Hinulusan bali gihuslan ba. Hinulsan Cave na, so mosulod ta ato na cave. Saka gamay. Ala, so mosulod na tas cave. Ha? Ala. Naay? Naigo? Oo, ninggahi siya ni mong bato. Ano na magwaw? Uy, wapa ko kita. Sabi? It's ang vlog guys. As in, ulo na siya. Hala na yung mga bats. Ay, tisa lang. Flashlight tisa guys. Ay, eagle dyan na siya. Big eye. Nagsa siya, nagsa. Yung liog. Tinood? Puslot ang kwan. Flashlight tisa Tinood. balik ka. Tinood ba niya itong turga? Magstorya. Salamat ya. Ulo ha. Kuya Bog, salamat. Kuya Tudong. Kato mga tagas mo, anak ta. Hala ka, my God. Lang bro, liso juga mag-vlog ko daw. Murag di na ni madalag vlog dire. Hala ka. Pack up kay di ta kagunit. Ang uban tag 15 seconds na. Sugod ka na kay exposure pero likod ra. Okay ra. Mura ang pagatuba ako. Ako po. Ako din artista ta. Uncle and ante. Screen time. Grabe ako lagi. Hi. Tulo na to nga destination isang Pagangon Canyon. Ato na to sa wala na siya exit. Dayon balik lang kasi itong agi. Ato na ta sa falls. Hi. Sunod na ko sakit. Hi. Nagid ni tip. Hala ka, my God. Si Ate Chos ang maglisod dire og sulod ba? Oh, grabe. Ay, Saan na ginoy? Ala. Asok ako manghura. gi-defend sa manghod. Abi ka nice. So kana among giagian. Unsa ni entrance sa Pagangon? Laka. Hala Jesus, makanaog ta diha. Dahil pa itong underground Naray rope. So magpisi ra panaog. Bilin ng tipara mga kalo. Go girl. Hoy, ganun ka sa tagsalita. Hoy, unya na anti didit mo. Mingawon man pud ni angkol gud eh. Mao yan na ma. Laban na pa. Hindi pa niya siya matangtang. Mama, Kahasol kayo. yan nangita man na stream time. Bantog sunod. Go. Wala siksik sila do. Ikaw bit mga cellphone. Oo, magkalisod ako ron. Ayo kay pag straight lang ga kay maundak.
Kuya Dul. Ano si Auntie Didit? Tulog ka. Wala, niyak na ano sila Auntie Didit. Awit lang sa ugat, ma'am. Awid daw sa ugat. Naman ipiin mo. Grapeling. Rapiling. Hadlo ka ti James. Ikaw na lang na yan. Sige, bebe. Tunga ko bin. Ay, ayaw or I don't know. My God, kabalo. Baka taan ni, marag nagkadigyas na rabang bato. Talikod sa daan ka, bebe. Talikod ka daan. Ana. Oh Lord Jesus Christ. Ana, dihay mong isa ka tail, bebe. Digit ko paraan. Sige, sa duha na ka, ana. Sa duha na ka, Rob. Awit lang sa PC. Ah, nice. Kaysa panaog. Day, pagtalikod, day. O, talikod, bebe. Pagtalikod, sis. Nagali naman, J-Ben po. Hulo, dili na ko kaya. Lisod kayo, ya. Pag tulog mo ba, ang sir beta pag tulog mo, hindi maligyan. Tindog, ma'am, para di ka maglisod, ma'am. Ana. Awit daan sa ugat. Kanang Kani ka oh, to, da. no? Then ka to rin Oh, connect, no? oh. Ana. Asan mo connect ulit, kuya? Oh, tanawang sir. Ya. Na. Ipag Nagkadigyas ka sa last mo. Nice! Ikot na po. Wow, nagyapon kilit. Super stay. Third spot na ni Pagangon Falls. Ang Pagang di ay daw kay kung sa diri pa nga language is mga bato. Hi, Ante. Auntie Dedet and Uncle Toto. No, next time. Dili. Oh, kalalong. Oh my God, ikot dito. Another na pod sa kaon. Saka na pod sumpay pa ni siya sa cave. Ay. Para man dili sa babaw mo na mong di kana ang gisakaan. Tapos ano another na pod nga lakaw na pod. Wala, my God. Wapo kayang cave. So grabe gid siya ka. Dili na long. Nice na. So almost above the knee na ang water. Pwede na sa malanguyan. Above the knee na ang water level. Nobody I know. Wala. Nalum na. So inani siya kahabog. Lang, wait lang. Ay, pagi sa mga kuya. Bah, hawak na gyud siya. Dili pa daw lubog kay kita pa nakauna. Ay, naba ang bato. Naramba to. Solo ka diya, solo na. Ito na? Otro. Mo na ni ang last diri nga katong after sa cave. So pwede siya maliguan. Third nga station, balik kami sa mong dalan, agyanan, tapos sa ikaapat na dayon sa final na. Let's go! Ang next na to atuan is underground river. Underground river na, nakabalik na mi. So, pa-exit ta dito tamo na sa atong tanda nga tong may payag. Underground river na ta, last. Basa kayo, tapos agay.
Pasinit kayo. Pero pag-abot ka, ulit ko kuya. Another tagatuhod na pod nga walk. Laom! Lang ano diha? Pagkilid ra gani mi. Kaya di kaya tabang ra ko ni. Tagahawak na pod na water. Okay ba na diya guys? Okay kayo. Daw mainom nga tubig diri gikan sa na ba tulog ano? Kuan. Ikan sa bato. Gikan sa bato. So pwede na mainom. Tapos bugnaw daw kay siya. So ato ito try refill. Tubod siya, tubod. Katubod. Imo is good. Mudo mo daan kay init to niya pag paksaka na to. Wala na. Wa na kusog. Ay kapoy kayong pabalik sa kaon kayo. Pit kas bagtak. Di naman kayo storya. Praise God na naman dire. Sa lobby. Oh, katong sa entrance nakabalik namin. Thank you Lord. Basa kayo tapos grabe init kayo 12 o'clock naman good. Pagkik mga bato ang shoes. Worth it ang Takapo. We strongly recommend CQ. We should support local tourist spots. Ato kini. Iligan. The more the merrier. Bring your family and friends. Dayon nag-lunch po di Amy dito sa ilahang mini restaurant. Dayon lami kayo silang mangluto guys. Saan guys? Order daan before ready na pag-abot. Okay, yup, that's a good tip. Malangga kami sa mong tour guide, very friendly ang people. Actually kung magka-meet mo Local. other tourists. Bring mo bag ng water. Og sapatos na tarong. Patay Chocolates. na rin ng sapatos. Pero magdala inyong sapatos para di ibang laksi. Big thank you to our tour guides, Kuya Bogs and Kuya Dodong. I-leave na mo ang ilang number below. Nice. Description box. So guys, if you have any comments, yes, highly recommended. We are coming home to our dogs. Wala pa'y lunch. So we'll see you on our next video.